Bibok ato dara ron guys kay naay pa contest foundation day man din sa kuan sa Valencia. Kando wow. Bukas na. Amat pa ni. Hi guys, dali mayroon sa kuan Mario Itiri, dada mis negosyong Mario karon ngaon. Same day guys, gusto mo kaan dari sa kuan tagbilaran bitaw na bitaw Mario Itiri dari. Lugay ra ni hunting kay lami ko ng mga sedan so karon tilawan na mo. Ida man sa tagbilaran karon. Kaya mi tojo. Guys, karon day mo rin demi dari sa kon guys kanang day. Sayan dani. At bang sa simbahan sa Valencia kay Agri Olympic. Kuan guys, pakunti sila kanang mga kanang nay abot bitaw sa kada barangay. So may bawa ani rug pira ni ka barangay ning Valencia. Pila ba ka barangay ning Valencia day. So guys, ibuto ni namo ron patanawon mo na dani. Grabig saging. Nagkakatubulig, saging, lubig. Kanang na ay sa panganda ning mga abot sa bukid. Sa bibo guys, balik sa pud ni. So, naghana kani mga kubo-kubo. Mo ni guys mga kubo sa kada barangay. Da na contest so kanang nay. Nay sa na. Ay lubog, kung tusukin sa kinadaghan karani kinadaghan saging, kinadaghan kamuti, kinadaghan bunga. Basta kay mura pud sa kuan ba, mura pud sa Alicia ba nang paingon ani. Daan ani mga premyo. Wa nang abot kan papa ka biyahe. Ikan sa lain nga dapit. Ikan maning kilakan maning. Dali, para nang kuning mura nang dili. Okay, general practice. From usang barangay ka sir? Hinupulan of Danau. Bukid nga ning bukid nga among gipuy-an kaayo ang agianan ng batula latay-latayan padulong sa among kamaisan. Walay sudan mo at tumisa kasapaan uwag o halwa maoki niya mong kinabuhi malipayon bisag walay sapi problema amo lang ikatawa dihi sa kalitiran panahon kami kung makasanggi biar kay walay sapi apan kami daghan og utang sa card og life bank mao kini among kinabuhi
Lipay-lipay karikoy ay sapi. Apan kami daghan og utang sa card of life bank. Oh my God. Woo! Panahon kami makahandos. Nangilumos Manilay daghan. Kando wow. Bukas na. Anak pa ni. Durian, ma'am. Durian. Nani bulat ko mami, pwede na to. Durian. Si Abay ang tato kay kamaw. Sunuban, sunuban. Napay pako, napay pako. Ano na? Ay, kamo na pako. Ini man. Asan niya kuhaan? Saan sa jamo ko punta? Punta na gamay jamo gore. Sera, pila na. Sa may tanong anang kubok dahil. Ja guys, imim. Kaniya medali mis, niarmin medali sa ilang pupupod sa Tagano nang ija kuno ning abot guys, ay dan ipasan na. Naningil na sang abot oy. Sa kabulig ija kuno ning guys, abot kuno ni sang zuta. Ay, mana kay magkuan? Di magkuan uy, ado na nila. Bailo me, bailo. Ako ra, kay ra lagi na imo re. Hala. Ali na imo re hana. Bugat manggod. Hoy, manggod ta. Hoy, na lang. Nanado ta na. Mangera to. Saging pabilisa. Ato magi panganan yung mga pinagare palihok kuhaan rin sa stage kay basi mahalin po. Hi guys, good morning. Tanawa guys, gabi gibaha day mi. Tinagsakusog sa kuaning sudag tubig dagat dani sa Manggawas. Wala kay limpyuhon na pud. So nagamaglimpyo dani guys, mudong mig tagbilaran nun kay mopalit ni og para sa handaan sa birthday ni Marjorie. So tanawa, grabe ba darang kusog ka madugalin kay gamay dagat ron. So sayo tagbilaran karon guys. Tagdaod naghuman na magligo. Ja guys, udto na man dai mi dari sa Mario Itiri. Sa kuan ni gusyong Mario kuno ni guys. Tagbilaran dugay na ni sa gusto nga ni undani kay murag. Walang daghan na katong mga andani kananana. Dari ni guys sa tapad sa Gigi's, dari dura sa ICM. Ay dimsum di ay. So, dana may matod pang email na madikon ni Kusus Mario dari sa Tagbilaran. Kita mo guys. Mario Itiri.
Nakanang nangaan dyan. Lami da ilang kuan guys. I-order na mo sinabong baka. Barato ra si dya. Na, tagkuan na ni guys. 60 ra siguro ni. Dya ka mo kan 30 ra. Basta kay kanita ng 210 ra. Ini ang mag-order. Napa di manok. Adrigal 59 dagko kayo. Praktikal taron sige bye. Usara do ha. Siya 119 hala ko na 119 mahal ang ana ang usa 139 siya katugo 130 lumpia Wala ba kayo sa soup? sago na to. Ito na. Darahan ang gila-inding kang nini nga para sa isang birthday. Spaghetti. Para manilang ipan guys. Cake. Tunja. Mara mo ni guys. Ang napalit. Garak tahong guys. Garak guys. Nakalit akong Google kuan. Ano mo magdidi naman ligtis ko ni mga patay naman gud ni mga nagugugas gamera guys garami mo kaon ga ang yang gagol ko ni dagsuso gusto man ni gahapon nga magkuan sa condition sa kuan bali ay sa taga Valencia may nawaligang suso da magpintilan pa ni pintilan pa ni suso. Ito sa plastic. Ang gikon kay manglayas man. Manglayas. Na hinlo na dre kay nalibang na. Kuan na dang hugaw. Sa kapili ko tagano nang nawlig sa dende no. Ha? Isa ko na dari?